Oh, mana na? Baba. Nagdaro ni dito guys. Basta ka og pinipiko sila no. Ay kwarto la ba kwarto. Dito. Ay kwarto dito tani bangking. Sa, dua. Sa, dua. Ay, pato nyo ni Manaya. Patuon. Patuon. Eh, ang martilyo tayo. Ayo mo. Puting mo yan. Aya. Ito. Oh, sige, ayan. Sige mo lang. Hindi na to na ini. Ay, hindi pa rin tanggal ko. Ken! Yung bumibili lang. Ken! Ken! Tanggal mo yung kuryente. Dali, patatagol ka. Paglawan natin sa sakan. Tanggal, hindi ko pala natanggalin. Ang tatanggalin ko. Lilipat yan dito mga pagano. Ay, kini. Nak, kung tamang it. Wasalting ko ang daig ko ni.